Wala po ta. Lagi nasara man. Hala, akong dulon. Akong doon. Nood na ba? Nood mo ka. Hala, akong doon. Akong liliyon. Palami sa Pilipinas mo naman. Mo dyan kinahanglan dyan ako pangingin para happy ba? Happy ka naman ba? Sige, lakaw na ko. Agoy bata, bastusag yun. Sila ako na kitang manabi. Ako na yung manabi. Huwag na, si Piccolo na ginasara. Piccolo na ginasara. Piccolo na ginasara. Na ginasara. Na ginasara si Piccolo. Piccolo na ginasara. Piccolo na ginasara. Sama ng bata, malipayon man kayo. Lagi nasara si Piccolo. Dalusoy! Naunsa man ka nga malipayon man kay karon? Unsa may mo magandang balita kung sa Tagalog pa? Unsa? Ganahan sa kumamino ang malipayon sa ka ba? Para malipayon sa ko! Ay, si Piccolo ba? Lagi nasara. Si Piccolo lagi nasara. Ay, naginusasa si Piccolo. Huwag ko katuo. Buutan kay Tugnaong good. Buha nga bata. Asa na to dapit? Itong nataon. Kuyugi ko. Asa man dapit? Ay, sa kuyugi ko. Grabe, kabugnaw dyan ang kalimutan. Kabugnaw ang buki. Naalaga itong duha. Kano magsimad itong pangatawa? Dulon. Kaya nga ginasara mo doon. Doon na. Padong na diri ang ginasara. Uy, Piccolo. Ano na ginasara mga kataon? Uy, katagag 6 diri sa kalibutan. Ay mo si Dalusoy ba? Naginasara na. Kini ko si Dalusoy basa sa kainig nawong. Basa kainig ba ama? Bugoya, musikat na dyan ko diri ato barangay. Piccolo. Bugoya dyan yung Piccolo. Bugoya. Sige, maglako na nga. Lagi. Bastos aja ni Piccolo. Bastos ya Piccolo. Piccolo bastos. Piccolo bastos. Naunsa magutaon mo nga. Nangihira man ko gikan gud. Ala sa di mangihi ang taon. Naunsa taon mo. Kamu ba? Mga green-minded no. Dirty-minded. Mo nang walay ganahan ninyo mo kuyog no. Eh kanan yung mga usok ba. Limpyuhanan sa mga taga-Dalusoy. Ba. Basa kay kag ba. Una na ko. So mga ka-vibes, shoutout din ako ang Kalunasan Raiders o Katugasan Raiders o ang Sniper sa Sigabersigan o Grille, mga riders sa may Exlabra State. Ako i-shoutout ko sila. Okay, go! So shoutout guys sa Maricopa Shopping Emporium. Thank you so much sa manindot og high quality products. O shoutout ni Ball Pride TV, Open Felices, Rowena M or Rookie Channel and many more. So shoutout sa Mix Pharmacy. No kay amo usa ni sa among nagamit nga usa ka lugar nga amo pwedeng videoan og vlogan. Thank you so much.